Hello mga igsuon, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi ning videoha atong pagkahisgutan ang akong pagpakiginabi sa usa ka tawo nga gigamit o gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Diin gisaysay niya niini kanako ang angayong paggabuhaton sa mga tawo aron maluwas pag-abot sa adlaw sa paghukom. Og tanan nga gipanulti niini kanako ana gyud kana naisulat sa balaang kasulatan. Ug iya lang kamo katingala kon magsulti kini siya og polo nga anak kamo og kanako kay ang espiritu na ni anak ang migamit sa iya kasing-kasing. Mga igsoon, aniya na usab ako'y ipaambit nga na kaninyo nga mga mensahe sa espiritu sa kamatuoran alang sa katawhan sa tibok kalibutan. Ako'y pumunta na po. Unsa ang ayan ang pagkabuhaton sa mga tao aron maluwas ug ako sa mga dugang pagdana. Unsa man gid ang matuod nga pagsimba? Mabalik ta sa balaang kasulatan. Diba dili mabuhi ang tao sa panlamang pinagi sa pulong o dili pod makita ang atong pinulungan kung walay buhat. Dini sa kalibutan ang ibuhat sa kadaghanan, nagasimba, nagatuo, pero wala man nagabuhat ang baba raman. Usa ka nakapagpakarong ingnon. Ningon ang balaang kasulatan, hiusahan ninyo ang inyong lawas o espiritu. Apan kung ipabor ang inyong kaugalingon sa inyong lawas, asa man ang paghiusa ni anak? Kay ang lawas, igo ramaning musulti. Kay naaman niya ang dila, mamakat, usahay magpagkarong ingnon nga nagaampo. Dagan ang magamit sa imong baba, gikan sa imong lawas. Kay ang imong sinultian, gikan man sa imong kasing-kasing. Puros hugaw pagpakarong ingnon. Ang tao kung mangitag kaluwasan, mubuhat sa iyang gipanulti, musakripisyo. Ang kaluwasan nagaagad sa imong binuhatan. Bisag kapila ka moingon nagatuo o nagaampo, nagasakripisyo. Apan wala man nimo gibuhat sa imong kaugalingon nga ang imong gisakripisyo ang imong mga sala. Ang bot kong ipasabot, ang inyong mga sala maong kalibutanon, ang cross mao ang pagkamapitason ug kakog. Pusa kuhaan ninyo kanang nakabangil sa inyong mga pata, ang truso kapag pagkarong ingnon, pagkamapitason, ug buhatan ninyo ang sugo sa amahan, ang inyong magluluwas mao ang pagkikumpag kaniya sa tibok mong kasing-kasing huna-huna o espiritu. Ambot ipasabot sa kasing-kasing, kinasing-kasing ang imong pag-atiman, kinasing-kasing ang imong pagtabang, kinasing-kasing ang imong paghatag nga walay lain nimong ipangadloy. Kung tawhanon, kinahanglan kag suhol o bahandi ng parta o salapi. Pero ang imong pagkasing-kasing na higugma man sa imong isig katao, ana usab ang gugma sa Dios nga nagkanimo. Kung ana kanimo ang gugma sa imong isig katao, ang Diyos makadungog na sa imong gikinahanglan. Usa moingon, ang Diyos ang anak sa Dios. Kay nahiusa naman ang imong lawas o espiritu. Muantos naman ang imong lawas sa kalibutan ng mga butang. Moingon siya, kung mamatay ka, maghari ka, uban ka nako.
sa kabila ka magtambong og mga seremonyas. Apan wala man nimo gibuhat ang imong gipamo o gipanulti. Aron pagtabang sa uban, pagbuhat usab sa imong gisulti, pinaagi sa imong gipamulong ana sa balang kasulatan. Dili ka maluwas. O ang imong lawas madugta raman na. Inumluhi pagayo, mauban ang imong espiritu o silutan ka na. Mo nang yagingon ang taong daotan magpakarong ingnon, daotang pinuhatan laglagon kay magpadayon man siya sa iyang pagpakarong ingnon o pagkadaotan. Apan ang gusto mo putli, ano mo sakripisyo, musulti sa kamaturan, mutabang sa nagkinanglan, magpaubos o magpasaylo. Mo na nga anaa sa iyong pagampo, matuman ang imong pagbuhat. Pasayloa kami, ingon sa nakapasaylo kami sa nakasala ka namo. Kung buhaton ninyo ka na, pinaagi sa inyong buhat, ang inyong ipanulti, pinasidungkat ka mo sa Diyos. O gado na kami paglaon sa iyang isahan, ngahipit, ngahimaya. Salamat ka. Mga igsoon, aron dili ka mo maglibog nining mga pulunga, mahimo ka mong bisita sa uban kong mga videos, ilabi na sa akong pagpamatuod aron masabtan ninyo kining tanan. Kay nasayod ako nga kadaghanan nga na kaninyo nagalibog pa ni ining mga butanga. O kung dili, pwede ka mo comment sa comment section kung aduna ka mo'y mga pangutan. O salamat kaninyong tanan.